Mga higala, ato na po niya pagatun-an ang ikaduha nato nga topiko nga mao ang pulong sa Dios. So nining atak na ako naglipay nga kamo nagapambilin sa pagpamati ni ato nga presentation o mao ang Bible study, o ang akong i-share sa inyo mao ang pulong sa Dios ug unsa man ang katuyuan niini dinhi sa atong kinabuhi ug unsa man usab ang sentro sa balaan niya kasulatan. O ato sa nga pagatun-an kung kasaligan ba ang Biblia dinhi kanato. So ato kini nga pagatun-an dili ta magadugay o ato kini pagasugdan. Okay mga higala, ang ato nga topiko mao ang pulong sa Dios. Unsa may naa sa Biblia? Tungod kay mao kini ang sentro sa atong pagatun-an. Ang Biblia kung imong tan-awon, daghan sa una nga mga katawhan nga nagahupot niining pulong sa Ginoo ug nag-antos ug nangamatay, nagpakamartir sila tungod sa pulong sa Ginoo. Tungod kay daghan ang mga naga-oppose niini. Unya nagaabot usab ang panahon sa mga reformers nga mao kito sila Martin Luther nga nagabarog sa kamatuoran o daghan usab nga mga reformers ang miagi ilang ipakita nga ang pulong sa Ginoo mubarog yun siya gikan sa mga lain-lain nga mga sirkumstansya. Unya didto ato makita nga daghan ang mga nahigugma sa pagtuon sa pulong sa Dios. On the other side, daghan usab ang mga ming oppose sa balaan nga kasulatan. So matingala ta, ang Biblia mao kini ang sentro sa kontrobersiya busa makapangutan ta unsa man gyud ang naa sa Biblia. Now ang Biblia 66 kini ka libro, dili kini kiusa lang ka libro, daghan ang mosulod niini. Nabahin kini sa duha, ang Old and New Testament. O kung imong iphon ang tanan nga mga chapters, mga kaigsunan o kaigalaan, adunay 1,189 chapters. Also, ang mga verses na ini is 31,103 verses. So inana kadaghan ang mga kapitulo ug bersikulo sa Biblia. Ug makita nato nga ang nagsulat sa Biblia adunay mga 40 plus ka writers niini. So daghan ang mga nagsulat niini ug gisulat kini sulod sa 1,500 years. Imagine mga kaigsunan. Unya, there are thousands of versions sa balaan nga kasulatan. Okay, so ngano man nga atong saligan ang balaan nga kasulatan? Now, usa ka sa mga rason mga igsuon because every author is guided of the Holy Spirit. Ang tanan niya nagsulat niini nagiyahan sa balaan nga espiritu. Nagaingon diri ang Biblia sa 2 Pedro 1 bersikulo 20 hangtod sa 21, nagaingon dinhi, una sa tanan kinahanglan ninyong mahibaluan kini nga walay propesiya diha sa kasulatan nga mahimuan og kinaugalingon nga pagsabot, tungod kay walay propesiya nga miabot pinaagis kabubuton sa tao apan minanduan sa Espiritu Santo ang mga tao nagsulti gikan sa Dios. Ato makita nga ang nag-guide, naggiya sa mga katawhan nga nagsulat niini mao ang balaan niya espiritu. Ug atong nasabtan nga dili kini imbento sa tao apan kini nagagikan yun mismo sa Dios. Dinhi ato makita ang sulod sa Biblia aduna siya kasaysayan, aduna siya mga panultihon, mga awit, adunay mga parabulo, adunay figures of speech, adunay mga simbolo. Daghan ang naa sa Biblia apan kining tanan guided with the Holy Spirit. So ato pa gyud makita diha sa 2 Timothy 3:16 nagaingon, ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios. Dili lang kay ang pipila ka bahin mga kaigalaan ang gigiyahan sa Dios, apan nagaingon dinhi sa tong bersikulo nga ang tibuok nga kasulatan, ang lamdag dira nagagikan kana sa original niya nga translation paginhawa or breath sa English pa og sa original ni mao na siya nga ang Dios miginhawa ngadto sa mga katawhan niya sa pagsulat sa Biblia, naga-inspired. Unya ato makita nga from Genesis to Revelation ang Biblia nagiyahan yun siya sa Ginoo. Mo na nga ingon ang Hebrehanon 1 bersikulo 1,
Sa daghan mga nagkalain-laing mga pamaagi, ang Dios misulti kaniadto sa atong mga katigulangan pinaagi sa mga propeta. Ang Biblia di ay nasulat ni siya pinaagi sa mga panan-awon, pinaagi sa mga nagkalain-laing mga damgo, sa mga audible voice nga gikan sa Ginoo, mo na nga nasulat nila ang Biblia. Now, atong tan-awon diri unsa man gyud ang katuyuan nganong gisulat ang Biblia. Maghatag og tulo ka rason. Una nga rason, aron nga mahatagan kita og paglaom. So mao kining una nga rason. Ato kining mabasa dinha sa Romas 15 bersikulo 4 nagaingon, kay ang tanang nahisulat sa kasulatan gisulat aron sa pagtudlo kanato, aron makabaton kitag paglaom pinaagi sa pagpailob og sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Dinhi atong nakita nga ang Biblia gisulat na diay sa una para nga kita makabaton kitag paglaom sa karon nga panahon. So gi-record ang tanan na diha sa kasaysayan, giunsa sa Ginoo pagdil ang iyang mga katawhan, pagluwas sa mga katawhan, gisulat ka na aron nga atong itong mahibaluan ng iyang dakong gahom, aron na usab ni kita matagaan og paglaom. Unya, dili nagaingon ang Salmo 119 bersikulo 28 naingon dinhi, ang akong kalag natunaw tungod sa kaguol, liguna ako sumala sa imong pulong. Mga igsoon, kung natay mga problema, natay mga dagkong mga pagsulay sa kinabuhi, ang makapalig-on ka nato ang pulong sa Dios. Tungod kay adunay daghang saad dinhi nga atong i-claim ang mga promise niini nga mga dindot kayo, kinahanglan niya ato kining mabasa ug atong masabtan mga kahigalaan. Muna ang unang rason ngano nga gisulat ang balahan nga kasulatan. Ikaduha, aron nga matudluan ta sa maayong pamatasan. Okay? Ngano man nagatong balikong basa ang 2 Timoteo 3:16 hangtod sa 17. Ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios og mapuslanon alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto diha sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mahimong hingpit sangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Nagaingon diri ang Biblia nga ang katuyuan usab dahil sa Biblia nga aron kitang tanan mahimo kitang maayo nga tao diha sa sosyedad. Nagaingon ang uban nga kung magbasa kuno tag Biblia makabuang. Pero opposite din niya na kung magbasa kag Biblia makahimo nimo nga maayo nga tao. Busa dili ta motuo na ilang mga istorya nga ang Biblia makadaot. Ang Biblia gisulat alang kanatong tanan aron kita mahimong tulid diha sa paggawi, diha sa kinaiya mo nang tuyo sa Biblia og mo na sumbanan sa doktrina usab matud sa tong gibasa dinhi sa pagpanudlo. Okay, ikatulo nga rason aron nga kita makaila-ila ni Hesukristo. Naingon ang Juan 5:39, kamo nagsusi sa kasulatan kay nagunahuna man kamo nga pinaagi niini makaplagan ninyo ang kinabuhing dayon. Hinuon mao kini ang nagpamatuod mahitungod kanako. Sa unang panahon manggod ang mga Pariseo dili sila gusto nga mudawat ni Kristo, pero sige sila basa Biblia aron nga makahimo nga makasabot sila unya makabaton sila og kinabuhi nga walay katapusan. Pero ang nailang nasayupan kay ilang gisalikwas Kristo. Ang Biblia nagapamatuod diha kang Kristo. Nagaingon dinhi mismo nga ang tibuok nga kasulatan tanan mga igsoon nagapahinungod ka na sa Dios ilabi na kang Ginoong Kristo. Diri ato makita sa Juan 8:32, og mahibaluan ninyo ang kamatuoran ug ang kamatuoran maghimo kaninyo nga gawas nun. Ang kamatuoran mabasa nato sa Biblia, pero ang kamatuoran mga igsoon mao kini si Kristo. Nagaingon dinhi mismo sa Juan 14:6 nga I am the way, the truth and the life. Ingon si Kristo. So siya ang kamatuoran, siya di ang naa sa Biblia, siya ang sentro. So kung magbasa tag Biblia, ato pod ililahon si Kristo. Muna nga kung makaila-ila ka ni Kristo sama sa itong Bible study last time, kung maila-ila ni mo si Kristo, makita ni mo mga igsoon nga dinha mabatna nato ang kinabuhi nga walay katapusan. Tungod ka na siyang gugma dinhi ka nato. Muna nga ato gyud kining huptan nga mga saad
tungod kay kini magagiya kanato padulong sa kaluwasan. Nagaingon ang Biblia diri sa Salmo 119 bersikulo 105, ang imong pulong suga sa akong mga tiil, kahayag sa akong alagyanan. Sa panahon nato karon, natas panahon sa kangit-ngit o puno sa kasalanan, nagkinahanglan tag kamatuoran nga magagiya kanato. Mao kini ang ato nga sumbanan sa pagkamatarong, sumbanan mga igsoon sa kabubuton sa Dios, o kinahanglan natong masabtan tungod kay ang atong padulungan mao ang kaluwasan. Okay, atong pagbasahon dinhi sa Roma 10 bersikulo 17. Busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati, ug ang pagpamati pinaagi sa pulong ni Kristo. Ang pagtuo day mo gawas lang na basta atong basahon ang Biblia. Ingon ang John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, so that whosoever believe on Him should not perish but have everlasting life. Tanan ng mga nagatuo sa iya maluwas. So unsa man nato nga pagtuo sa Dios kung atay basa-basa sa Biblia, kinahanglan jud ta magbasa og balaan nga kasulatan. So mao kini atong mensahe karon, ang Biblia kasaligan. Ang Biblia naghatag kanato og paglaom. Ang Biblia makabadlong kanato sa itong mga daotan nga binuhatan ug makapaila-ila nato diha ang Kristo. Busa pinaagi niya na makahimo kita, makatultol kita diha sa kinabuhing walay katapusan. So kung na-enjoy kamo sa ato nga video, I hope nga mag-subscribe kamo sa ato nga channel, ug ayaw ninyo kalimti sa pag-share ngadto sa mga kahigilaan nato nga nagapangita sa kamatuoran. I hope nga makita-kita ta sa sunod nato nga video. Bye-bye and God bless everyone.